Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon, maghinulsog kita sa atong mga sala aron maadam kita lang sa pagsaulog ni ining Santos nga misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan o ganinyo mga igsuon kay nakalapas ako dako uyamot sa unahuna sa pulong og sa buhat og sa wala pagbuhat sa angay buhaton kay akong sala akong dakong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga angelo mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinagi sa imong bugtong anak, imo kaming gihimo nga mga bag-ong binuhat. Sudo nga ang mga buhat sa imong kaluoy. Sa pag-ani sa imong anak, hinluoy kami sa tanang buling sa sala. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Alaot ang Jerusalem, ang madaog-daogon ug hugang syudad nga misupil sa Ginoo. Dili siya magtagad kang bisan kinsa ni mamati kon padlungon. Wala siya mosalig sa Ginoo ni mudango sa iyang Dios. Ni atong panahona, usbon ko ang katawhan sa kanasuran. Magampo sila kanako lamang o dili na sa ubang mga Diyos. Mutahod silang tanan kanako,
gikan sa tabok sa mga suba sa Ethiopia, ang napatlaag kong katawhan, musimba kanako, nga magdalag mga halad. Ni adtong adlaw, dili kamo pakaulawan bisan sa inyong pagsukol kanako, kay kuhaon ko ang mga garboso kaninyo, ug dili na unya kamo magmapahitason didto sa balaan kong bukid. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang, kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan ni mamakakpa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat. Ang Ginoo nagapatalingog sa singgit sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdayi maania kanunay sa akong bakba. Maghimaya unta ang akong kalang sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Ang Ginoo nagapatalingog sa singgit sa kabus. Tan-aw kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kalipay, ug dili kamo manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsambit sa gisakit nga tawo, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Ang Ginoo nagapatalingog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagbuhat sa dautan, aron dili na sila hinumduman sa yuta. Sa pagtuwaw sa matarong, nagpatalinghog ang Ginoo kanila, ug sa ilang mga kagulanan giluwas sila niya. Ang Ginoo nagapatalingog sa singgit sa kabus. Haduol ang Ginoo sa naguol, ug kanila nga nag-antos, aron pagluwas kanila. Nagaluwas ang Ginoo sa kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay kasalanan kanila,
nga nagadango kaniya. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa mga labang pari o kadakuan sa mga katawhan. Karunon sa may inyong huna-huna. Dahil tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang o iyang giingnan. Dung pagtrabaho karong adlaw dito sa Parasan. Siya mitubag. Dili ko mo trabaho. Apan usab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa Parasan. Uni ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, muadto ako. Mitubag siya apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot, ipabuhat sa amahan. Sila mitubag. Ang magulang. Unya si Jesus mingon, sultihan ko kamo, ang mga kobrador sa buhis, ug ang mga daotang babae, mag-una pa kaninyo pagsulod sa ginarian sa Dios. Kay miani kaninyo si Juan nga magbubunyag, pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala ka mumutuo kaniya. Apan ang mga kobrador sa buhis ug ang mga daotang babae mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mituo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong gisaul karon ang unang nobinaryo sa simbang gabi. Pagpangandam, 9 days nga pagpangandam sa alang sa pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoo. Gihimo ni sa atong simbahan kay daghan man kanato ang di makatambong sa Misa de Gallo. Sa buntag, ano na tayo, alas 3 sa buntag o 4:30. So, para magyapon tag Misa de Gallo, dito sa simbang gabi. 9 days nga pagpangandam alang sa pagsaulog sa Paskos pagkatao sa atong Ginoo. Sama sa nubina nato sa piyesta, ano sa tayo 9 days, no? Siguro mangutana mo, anong 9 days magyud? Nung dili man 7 days. Nung di man 8 days. Ano, mas mahinong doon, anong 9 days magyud?
Pwede ta pwede ta Merkulis badlis sa Biyernes. Para sa una na alagad na ako dito sa Kamutis sa Pilar. Brother, sa Biyernes na lang ni Merkulis badlis kay namin may trabaho. Pwede na. Biyernes ang Merkulis badlis. Pero gyapon na nobina nga 7 days. Nobina gani is 9 days siguro na. Kaya nga naman, anong 9 days man? Kana mo rag ilan ang sundog sa 9 months nga pagpanganda sa pagpanganak sa bata. Nine months nga magpaabot ang inahan kaman para may mugso ang iyang anak. 9 months. Masaka kung gusto ninyong 9 months na magmisa de Gallo, alas 3 na mo mataos 4:30. 9 months nga misa de Gallo kay 9 months man. Of course, nag-shortcut na lang 9 days na lang kay ay makalaho tayo siguro. 9 days gani wala na, lubat ng mga pare. Nanglan na mo inom og mga vitamin C, vitamin B12, B13, B15 kay aron makalahutay sa misa de Gallo. Matag alas 2 kay na misa sa alas 3. Ang uwan misa alas 3 kay na misa alas 4:30. So it's a preparation, it's a sacrifice. Sakripisyo na, di ba? Kamo, padaganan niyo na, digikan pa sa trabahoan. Trabaho 8 oras, tapos musimba patas misa de Gallo kay di naman tama kami misa simbang gabi kay di man mga misa nakatampok sa misa de Gallo kay naman may trabaho. Buntag sayo. Sakripisyo kaya ano na tayo gipangandaman atong kaugalingon. We have to sacrifice for a common good of a greater good. Pag-andam sa atong kaugalingon sa pagdawat sa atong Ginoo. Unsa man ang mapamaagi agitudlon nato sa simbahan sa pagpangandam nato atong first third Sunday of Advent, i-introduce si Juan Magbubunyag. O si Juan siya ang singgit sa kamingawan ng pagbago ka mo, pag hinulsol ka mo sa inyong mga sala. So, primary way of preparing for ourselves sa coming of the Lord is to repent for our sins, pagbago sa atong kinabuhi. Repentance. Kaya ang repentance, kung wala'y pagbago, sige lang sorry niya, may naitabo. Wala na, kulang na siya. So, kaniyang adunay kabaguhan sa atong kinabuhi. Pero ano na specific na bitudlo ka natin sa pagbago, kana bang tinud-anon ta sa atong mga pulong. That's true change. So, dili kay sige lang dada. Nya, di mo tuman sa atong isulti. Ayaw lang tas pulong, o ay buhat. Ang ating ibangilyo sa karong gabi unaw, duha ka anak ang magduwang o naging nasa siyang amahan. Dong, trabaho dito sa Parasan. Yung siya, di ko. Sakit akong ulo. Na ako'y hangover. Nahubog siguro. Di ko ato. Pero nagbago siya. Bago niyang nauna. Sige lang, bahala lang. Sakit ulo. Trabaho siya sa Parasan. Termino, nibalibat siya, pero dito man niya ang sugo sa iyang ama. Katong manggod, maldito siguro siya, ato ko. Sali ka ito niya. Wadi ay, dito, nag-computer lang. Wala mo trabaho dito, nag-computer, nag-basketball, nag-bilyar. Wala mo tuman. Yung isang, wala mo siya mato sa umahan.
So, kisa man ang tuman. Siyempre, katong una ni Balibad, pero siya, ni ato siya sa parasan. Siya katong nituman sa kabubuton sa Ginoo. Ningon si Jesus, ang mga kobrador sa buwis, ang mga babaeng dautan, ang mauna pa kaninyo. Kaya, siguro, initially, nagtitingin sila, kuyo sila kinabuhi nga, di mayo, daot ang babae, mga tikasan, mga kobrador sa buwis. So, initially, hindi sila nga, di kumutuman sa kumutuman sa Ginoo, pero nagbago sila. Pag-abuti sa uwan ng magbubunyag, ilinya sila aron magpabunyag sa bunyag sa paghinulso. So, sama atong magulang, di ko pero eventually, di ko siya, nagtrabaho siya. Katong mga taong dautan ang kinabuhi nga nagbago. Sa itong first itong magulang nga unang giangyo sa Ginoo. Agkatong kaduha, matong mga Pariseo nga, kami mga Diyos noon, may mga naami simbahan nya, may kapaguhan sa kinabuhi. May ulas pulong. Asa mo taan na mga hinibahon nga nya, may kabaguhan sa kinabuhi. Mawarga po ang kinabuhi na. Pero kada simba na kada Domingo, ako mga sa gawas simbahan, wala. The same ang kinabuhi nila. Una katong mga Pariseo, kini nga ebanghelyo ay na sabi nga, yung gitumungan ng mga Pariseo nga, nagpakaroon-inon nga sila. Sa Ginoo. Nagsunod sa kabubuton sa Ginoo, pero ang ilang kinabuhi, palagi layo kayo. Sa mata sa mga tao, sila mga Diyos noon, kay gusto sila sa nagtrabaho sa templo, sa simbahan. Sila mga leader sa simbahan, pero ang ilang kinabuhi, wala yun. Wala nila giuwian ang ilang pagka sumusunod sa Ginoo. Ang ilang profess nga sila mga sulugoon sa Diyos. So, inaamo sila sa simbahan. Usa ka pahinumdum kanato nga kinahanglan matinud-anon ta sa atong mga pulong. Adunay expression sa in English, walk the talk. Walk the talk. So man, ang imong pulong, buhat ang pulong. Not just talking, but walk. You do what you talk about. Kaya mo ni atong gikinahanglan, karon dili ka maayo lang sa pulong. Pero di harap ko sa pulong, wala ay makita ang kabaguhan. Sige lang kung pambirag mga politiko kay maging na sila, maayo na sila sa panahon sa kampanya, nindot kayo mo ulitok mga tamis sa mga pulong, no? Daghang mga promises. Paguan, wala na mga promises. Mga pare, saman, maayo mo wali. Kanya, musta no kaspa, pero maayo ba tumawali, pero ang kinabuhi niya ang sangka. Doon ako interesting nga istorya, nag-blessing ko sa usa ka subdivision din na istorya na ko tong nanay, sa kapari, taga Cebu. Simba ko na siya. Mahal ko naman. Ang nakatawa ito kay nasa sa atubangan. Sige ko nagduka-duka ko sa murag gipasabot siya. Sige duka-duka siya. Nagisipod siya bayan sa pagsugal ko no sugal. Di ta mo sugal. Likayan ka ng matang sa gambling, magtanaw ko nun niya, ibig gido ka siya. Hala, si Father, nakita man nila na sa New Star. Sa mga New Star, kasino, mga mo, wali, di ta magsugal. Siya, sige sa kasino, dahil dito.
Naarway nga ng mga pare. Nya, ayaw ka inom. Unya, si Father kay palahubog mas Father. Kabangga-bangga, magsakyanan kay hubog. Walk the talk. Maghisgotag morality, sexual morality, justice. We have to live what we speak. Justisya. Diya sa kumbento, adon may justisya sa kumbento. Sa imong parokya, adon may justisya. Saan agad akong pangutana? I hope wala inustisya din is BDR. Kaya maigo kita dana. Walk the talk. Kung sa imong giwali, puy Ano na pa isa? Last na lang. It's about poverty. Poverty. Saan man ang poverty? Pagkakabus. Ano na yung sa Jesuit nga, tilo dyan siya nga. The vow of poverty is being lived by the poor. Sila mismo ang nagpuyo sa vow of poverty. Nga naman, mga pobre man sila. Ang mga relihiyoso, di no not live the vow of poverty. Bato-bato sa langit ang maigo. Huwag magalit. Talk about poverty, simplicity of life. Mea culpa, mi ultima culpa. Kamusta naman nga itong mga kaparian? Kabus ba sila? Mother, kabus in spirit. Spirit raday ang pagkakabus. Walk the talk. Look at their lifestyle. Look at our lifestyle. Ang among pagpamaagi sa Panginoon, kinabuhi bang kabus o kinabuhi milyonaryo o mayaman. Walk the talk. It's a challenge for us to live what we preach, to live what we vow. Poverty, obedience, chastity. Chastity. Vow of celibacy. Anak na sa kabari lagi na malagi anak na. Na ba? Celibacy. Chastity. Lagi uyab. Walk the talk. Challenge na. Alang ka na mo. Challenge sa ninyo na. Kung di ta magsiyaw na. O na ito, gipuyan na nga itong gisulti. Challenge for all of us. Labi na sa itong karoon sa ulog na ito sa kining Adviento nga matinud-anon ta sa atong mga gipanulti. Integrity. Kung saan man ang integrity? Integrity, there's no difference between what you say and what you do. Muna, integral ka. Walay, di ka duplikara. That is honesty. True honesty. You live what you speak. You live your life according to what you vow to live. Muna, ang pamagi sa pagpagandam sa pagkatao sa atong Ginoo. Sincerity, purity of heart mo ni gingon ang purity of heart. Dili kay purity of heart nga wa kay sala. Di mata si Maria Immaculada Concepcion. We are conceived with sin. When we say purity of heart, purity of intention, sincerity of heart. Di mo tama perfect, but we try to be perfect as our Father in Heaven is perfect. Nga na, determination to be honest in everything that we do. Walk that talk. Ato karong ipadayag nga itong mga pangamuyo nga to sa atong langit ng Amahan. Kasagaran dili kaayo nato masabtan ang laraw sa Dios alang kanato. Pangayo nato sa Dios
ang amahan nga masaran nato ang iyang kabubuton sa ingon ato kining matuman. Mutuwaw kita sa pag-ingon, Ginoo, giyahi kami. Ginoo, giyahi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan sa simbahan, magmadasigon ug magpaisugon, aron manghihatagon silang mutubag diha sa paghiya sa mga matuohon nga ubos sa ilang pag-atiman. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami. Nga isip katilingban, himuon natong sukaranan sa atong pagkinabuhi ang kaluoy ni Kristo ug dili ang pagpakaron ingnog kina iya. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagpuyo sa atong mismong kinabuhi, magmatinud-anon kita nga mutubag ug mutuman sa kabubuton sa Dios sa tumang kamasinugtan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug ang mga magsulubon makasinati sa gugma sa kaluoy ni Kristo diha sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Nga imuntang isipon nga takos sa mapuslanon alang kanamo nga halandang Teofilo Kamomot Obispo ug Joel Chivali pari mabay na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa tunayng kalipay dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung amahan, ibubu ka namo ang imong grasya. Tabangi kami aron among matuman ang mga saad nga gihimo namo uban ang matinud-anong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwaton ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kampo. Alang sa pagdayeg paghimayan sa iyang ngalan. Alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapuypuy uta kanamo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo og mga halad. Ug tungod kay wala man gayon kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayan ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug makaro. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi itagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, di matuto siya sa inahan nga ulay. Isangyaw sa ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kami makaplagan nga nagpukaw diha sa pag-ampo. Tugub ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdayon. Busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Himaya
Santos gayud ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Or mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab mihatag niini nga to siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagbanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahanin ng paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kayam kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahigpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaong nga daygon ug amoy kaong nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagahom nga mahan. Dahil sa kayusa sa Espiritu Santo, ang kanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan natong gamiton ng mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong si Kristo na yon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasa kanino. Ipakita ta ang pag-inig sa unay, kalinaw sa tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mga ayo.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi ning sakramento tudloi kami ug hukman namo ang mga maalamon ang mga butang nga kalibutanon ug higmaon namo ang mga butang nga langitnon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Wala announcement. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.